man good guide shoes dira nga kapa kay tol. Draw. Shoes ba? Harapit dayo. Kita mo. Day 2 of January. Day 2 of 365. Diyan na sa tamo nagspatol. Nakita niya itong storage box to. At asa dapat itong may itong mga storage box ganun niya. Storage box? Ito lang tama lang. Dakto lang. Ay dira tol. Sabot. Ganito tol. Ay ito manibay. Rolling na ta. Yes, sir. Downtown Tagum City. And yes sir. Sticker mo diretso. Uy, sa man ni? Murag na ka may issue bay. Murag na ka may kon sa ubos sa man ni. Uy, na may kalunggo. Sa man na? Sa man ito. List details. Murag tagilid na diya tol. Ay ko tol. Karta ko sa car. Bakit siguro? Ay resibo ani. Ano ni? So balik na kayo, wag na issue. Dara ra sa guard ko lo. Dara sa guard. Pailisan lang gud. Dami kayong panahon ron ni sikat bay kay dili ka init nya hangin ba. So wala pa ulan pud. Gani pagawas na mo kay ulan-ulan. Paabot ko kong Junes kay giuli niya tong galon ba kay pag naay defect. Pili galing ang camera. Yes, pili galing ang camera. 22 ka? 22. Pang vlog? Vlog mo? Apel lang kadriya sir. Ay sa. Nag-add na lang ko kay 110 ra ba ya? Nya di man kailangan gud nga balik sila kwarta ba. Add na lang ko gis para ani. Para pila tanan. Para Sakto ra gyapon. oh, i-add lang ko gis para 135 man to 40 45. Sunod na lang ng ano doon ka. Ay la. Ra. Ada tol, tapa. Esa tol kay kitaon sa ako ning baby boy nako. Tisoy kayo. Wala ko na ilis ba, bro, tatag sa otron. Maagsuot sa gago eh. Si balit mo. Gago si Kape number 1. Si Kape na? Oh, apit no. Gamay na lang yun. Dili, isitapan mo na muna niya. Karaisa? Name ko ba? Junes. Tulog ko na. Hard. Kamali sabay, ligya. Okay, pun-pun to kay vlogger na to sila ba no? Oh, content mo, ala, content ba? Link ipasam dun sa link. Karon upload na ko na kay para daily vlog ba pero try lagi na ko.
Teacher, try lagi na ako kanang consistent ba balag dili kayo edited nga mga sheets. Wagi mo ganito. Ikaw. Oh, sige sabay-sabay lang. Pauli lang yapon ba ito? Yapon. Pauli na mo. Oh, tara. Lagi. Dire. Dili. Let's go. Tara tol. Alimaw yung kasabay na Yatay. Kana ra mangista oh. Gago kataw-katawaan ra ang yung vlog makataw-katawaan ra nagsunod. Kung sila bagani ba? Karon na lagi nga year dapat daggan jud adtuan lagi. Tuyo ko na tong Mindanao. Naman kay magkuadra ka ba? Mga kita gani. Sa Bike ni mo si kape ba? Allah. Mura magdomingo. Ani, hindi man ba? Ay lidi deron. Ay bantog rasarado ang Hindi karon. Hindi pa karon dali. Allah. Warrior bike. Woo! Dapan lang malakas body. Gago ka tol. Gago. Tabok lang tata, tabok lang tata. Kamay. Good naman sila kuya. Butan man natin kaya nga ano. Ako na oh. More to gisirbato sa unsa. God. More to gisirbato bay. Lagi. Diri ana may bird. Palira ko. Yamat part. Ping amping amping. Part. Tarong kwan. Phone. Pon. Sabay ka diyan pa. Smart, laping. Kaya makamot. Pet! Pet! Tanawa, Pet!